o naa sa atong nag-live. Ako yung mga pag-ahampo sa Ginoo nga doon na siya ipakigistorya sa atong matag usa ka kasing-kasing. 1 Peter chapter 1, gusto na ko nga basahon, na side ko uban nato nagbasa na niini kay mo ni atong Bible reading karong adlaw. Pero gusto na ko nga basahon nako ni gikan sa verse 1 hangtod sa 25. Ingon dinhi. Gikan ni Pedro, apostol ni Jesucristo, alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag ug nagpuyo ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ug Bitinia. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan o gihimong balaan katawhan, pinaagi sa iyang espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Jesucristo ug mahinluan sa iyang dugo. Mainyo ang grasya ug pakigdait sa Dios. Verse 3. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Jesucristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang panahon. Verse 6. Busa, angay ninyo kining ikalipay, bisan tuod og sa pagkakaron, kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon, tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayod usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. Og nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Verse 10. Ang mga propeta nagsusi sayod mahitungod ni ining maong kaluwasan ug nanagna sila mahitungod ni ining gasang gihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanusa o unsang paagi moabot kini. Kining panahona maoy gitudlo sa espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagana sa espiritu mahitungod sa pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang hisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingon, kaayuhan, kundi alang kaninyo. Kining mga butangan na dungog ninyo gikan sa mga magwali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini mao ang butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Busa, andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo, gibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Jesucristo. Verse 14, pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Verse 15, pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kung gitawag ninyo nga Amahan ang Dios nga walay pinalabi o gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan dili butang nga kawad ag bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo, pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy magbanhaw ug magpasidungog kaniya busa ang inyong pagtuo ug paglaom anaa sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo, pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may
Matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugma ay kamo sa kinasing-kasing gayud. Kay kamo na tao pag-usab, dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusang pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa sagbot, ug ang tanang nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay og malarag ug ang bulak niini apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Among amahan nga balaan, salamat kaayon sa gahom sa imong mga pulong alang sa matag usa kanamo nining taknaas kabuntagon. Akong mga pag-ampo amahan nga ikaw magpakig-istorya pinaagi sa imong mga pulong sa matag usa kanamo. Sa gamhanang ngalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Atong hatagang mas mangpakpak ang Ginoo. Atong topic ni atong miaging Sunday, be restored. Nining taknaas kabuntagon sumala sa kasulatan nga atong gibasa, ang atong topic, be holy. Ing na imong tapad, be holy. Ang Biblia nagsulti kanato ingon siya, be holy for I am holy. Kinahanglan magbalaan kamo tungod kay ako nga inyong Dios, balaan man usab. Ako nagahuna-huna og namalandong gyud og maayo nang kung subject hisgutan sa Biblia ug mahitungod og pagpakabalaan or samtang naa pa ko sa eskwelahan sa Biblia mga kaigsuonan, kanunay gini nga mahimong malakbitan ning mga butanga. So, gusto na ako nga nining mga taknaa, mahimong more pa ang atong mga pagsabot kung unsay pagkabalaan. Kay karon naghitak or karon nining mahigayuna, daghan kaayo nga mga klasik pagtulunan nga mahimong ang tao balaan, usahay hukman pata sa uban. Ngayon nga kanang simbahan na di man na mga balaang mga tao diha. Tan-awa ra ang ilang mga sinulabuan ay mga babae magkarsunis. Tan-awa ra gunang mga buhok di ay ilang pastor o pau. Oh. Hallelujah. Unya kung pananglit gani ang lalaki nahimong tagas buhok na ang mga laki diha ay tagas buhok. Asay diferensya? Magtan-aw ka diri sa atong nag-keyboard taas buhok o karon nining takna ang pastor o pau. Sa ato pa buot pasabot kung kato siya dili mo ay kuan sa Biblia. Dito malangit. Unya kung pananglit ang mga upaw, di po angay o di pagkabalaan. Ang pastor pwede malangit. So atong makita nining mga takna, wala sa sinuloban, wala sa imong pamurma, uban malain nga magbutang, dili oy, gibuhimo ta sa Ginoo nga simple lang. Sa ato pa, di na kinahanglan, mamutang o wasi-wasi, unsa pa na diha. Di na gamit, glutatayon, unsa pa na, na'y pangilayay. Sakto na nang imong kilay, bisang nagkatag na, sakto lang gihapon. Kay gihuna-huna nga muna'y pagkabalaan, physical nga mga pagtanaw sa pagkabalaan. Pero kung atong tanaw ng Biblia, layo, ragyod kaayos kamatuuran ang ilang gihisgutan. Way labot ang kilay, way labot ang mata, way labot ang dunggan, way labot tanan nga pisikal. Kung dili, kung muhisgot kag pagkabalaan, wala sa panggawas, kung dili, naa sa kinasuluran. Unsay gingon, pagbalaan kamo, kay ang Dios ninyo, balaan. Kung sa pisikal pa ang pagkabalaan nga gihisgutan din mga kaigsunan, doon na nabay nakakita nila sa Dios nga moingon sila, inaning buhok sa Ginoo. Inaning kilay sa Dios. Inaning sinuloban sa Ginoo. Doon na ba'y makatindog na to nga moingon, inaning sinuloban sa Ginoo. Ang ako raging nasayran nga samtang nagpakita ang Ginoo kang Moses usan nga na kay gayon, ingon ang Ginoo nga na kaniya, Moses, hubua ang imong sandalyas kay kining dapita balaan. Buot ipasabot kung muhisgot ka ganing pagkabalaan, simple lamang mga kaigsunan na himong nabalaan ang iyang mga katawhan tungod kay naa sila'y Dios nga balaan nga naa kanila. Hallelujah. Akong gibalik-balik mga kaigsuunan ang mga pulong sa Ginoo sa verse 2 ba. Ingon diha ay, gipili kamo
sumala sa tuyo sa Dios. Ingna imong tapad igsuon, way may magbuot nako kay ang Ginoo mo ay nagpili. Kung dunay mo question sa imong pagkakristuhanon, ipa-question ang Ginoo sa iyaha. Nganong nagpatuga-tuga ang Ginoo pili nimo, di man di kakabaw. Amen, amen. Sa inyong hunahuna, nasayop ka ang Ginoo pagpili sa ako, ah? Sa inyong hunahuna ba, nasayop ka ang Ginoo pagpili nako? Nga mahimong pastor sa Jesus the Life Giver Fellowship. Pero ngano man doon na may mga taong mubiya lagi nako? Nganong doon na may mga taong mubitray nako? Lord, sakit kaya akong nasugatan. Tungod sa kasakit, Ginoo, paupaw ko. Samtang grabe kaayo nga kadaugan nga among nasugatan dito sa pili mga kaigsuunan. Dunay more than 70 kada kasagaran nila mga batanon. Duna pa ning apil dito mga 12 years old. Pero 12 years old nga magnganga nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo. Ang matag usa gadag notebook, gadag Bible nga halos tanan nimong isulti, isulat. Nga samtang naminaw sila sa mga pulong sa Ginoo. Ug hangtod karon ining mga taknaa, nagpadayon pa ang ilang pastor ingon nga grabe gyud ang pagpamuhat sa Ginoo. Daw halos di na mamauli ang mga batanon. Kuang gyud pinasay gyud kaayo. Samtang nag-challenge ko nila nga masayran ninyo maayo unsa kadako ang gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Dalaygo na nga lang sa Ginoo, napakus pulpito makaigsunan, nabati na ako ang presensya sa Ginoo nga gikan sa kong ulo hangtod sila palapa nga daw sa gikurintihan ka ba. Grabe lagi pag ingon gid ako. Pagsulti gina ako makaigsuunan nga dawata ang gibuhat ni Ginoong Isu Kristo dito sa krus. Bisan wala ako nagtanaw, na feel gina ako nang lagubo na lang ang mga tao. Sila si Jiday di dito nanagang sa mga tao. Pag panagang nila sa tao, niya dako man ang gisagang at diritso, apil kaslin si Jiday ngano man natumbahan sa mga nangatumba nga mga tao. Pero salamat sa Ginoo, sa daghang nangatumba wa may nangabukol. Nindot gining mga buhat sa espiritu ba. Pero aside ana, bisan sa mga taliwala, mo ginibantayanan. Kung dunay mga kadaugan nga imong masugatan, bantay kay naag yung mga panahon nga moritalit ang kaaway mga kaigsunan. Bisan gani karon, hisguta og may tungod pagkabalaan, iguli nimo ay daghan kaing mo challenge nimo. Munay balaan. Kinaiya nimo balaan di ay na. Oo, kay ang kalibutan duna sila'y kaugalingong standard. Pero asa may atong tumanon ang standard sa kalibutan og standard sa Ginoo. Hallelujah, ang standard yun sa Ginoo. Kung doon na kay daghang question mahitungod sa pagkabalaan sa Dios, mga kaigsunan, dalaygon ang ngalan sa Ginoo kay ang Biblia puno gyud kaayo ni siya. Sa pagpasabot nga ri kanato ingon diha, gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios. Panindi kanimang bahinas kasulatan, gisulat ni siya mga kaigsuunan niadtong mga nagkatibulaag ng mga katawhan ba. Kay grabe kaayo kainit ang mga paglutos, gisulatan silang Apostol Pedro, gidasig sila. Nga taliwala sa ilang mga sitwasyon, ang langit ng Amahan, nag-andam na nila og ganti. Ingna imong tapad, inandaman ka na ganti sa atong langit ng Amahan. Ayaw pagsinalbahis sa imong pagpangalagad. Amen! Hallelujah! Tarungon nato ang atong pangalagad sa atong langitong Amahan, tungod kay nagtinarong ang atong langitong Amahan sa pag-andam o ganti sa matag usa kanato. Sumala sa gisulti din ingon diha, sumala sa ilang mga binuhatan. Ang katuyuan sa Ginoo, kung doon na may usa nga katuyuan ang atong langitong Amahan, usa sa iyang mga katuyuan, nakasulat na nga ikaw ug ako, iya gayong piliyon. Nganong moingon ka man o moingon man ko nga nakasulat na nga ikaw gayud iyang pilion kay wa ka karon din hinining buntaga kung wa ka papilia. Hallelujah. Moingon tingay ka pagsulti, tay, pastor, ngano man ang uban mamiya man sa pagpangalagad sa Ginoo? Simple lang. Nganong nimbiya sila?
Pero ti man tong dasiga, pero ning biya sila. Simple lang. Wa tumaapil sa pagpili. Kay kung tinuod tong gipili, bisag dunay mga panahon nga maluya, mobalik ra gina sila. Oh, nias Nico karon. Tungod kay pinili man as Ginoo ng bata. Dili tungod kay daghan na kaayo siya follower sa iyang sa iyang YouTube channel. Mga igsoon, kanang pigpiga ra gud imong tapad, ing na siya, wa masayop ang Ginoo pagpili nimo. Ikaw pagasulti pa nimo, mura kag nagduda ba, wa masayop ang Ginoo. Murag alanganin ka man sa imong pagpamulong. Naa bagoy Ginoong masayop. Ingon pas kanta mga kaigsuonan, He's still working on me. Padayon pa siyag panday sa akong kinabuhi. Kung doon na may mga butang nga makita nimo nga murag dili patingali, murag gansang-gansangon pa, murag kinahanglan pag yung ayuhon, pasmutan, kinahanglan pag yung masilyahan, unya pagkahuman, pintalan, sama diri ay, dinhi okay na, diri dapita, di pa kayo okay. Sige lang, dili pa na okay, igbalik nimo, ma-okay na lagi na. Kay ngano ang Ginoo may nagmaniobra aning tanan. Dunay ingon din ang mga pulong sa Ginoo nga sa tuyo sa Dios nga amahan. Samtang patingog ganina akong asawa ingon si Ginoong Hesus, ako mo adto sa akong amahan nga inyong amahan. Hallelujah. Amen. Ako mo adto sa akong amahan nga inyo usang amahan. Praise God. Maura ni relihiyon or pagtulunan nga niya nining kalibutan na nga dunay amahan. Kung moingon kang Islam, kinsa may ilang amahan? Kung moingon kang Buddhism, kinsa may ilang amahan? Kung uban nga mga tinuhuan diha bradan, kinsa may ilang amahan? Pero diri sa atua naatay amahan. Amahan nga langit nun nga nagtagad og nagpangga nimo nga maoy nagpili nimo. Ayaw jaga ang imong pagpangalaga diha sa Ginoo kay ang imong amahan nga langit nun maoy nagpili nimo. Uyugan ang imong tapad ingna kuyawan nimo oy. Lipay manggani kag pilion kas mayor. Lipay manggani kag pilion ka sa inyong barangay captain nga maoy mamulong niya. Kay hapit ng eleksyon, unsa pa kaha nga ang nagpili kanimo. Unya ingon pagyod, sumala sa iyang katuyuan. Ingon din ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa iyang espiritu. Okay, amahan. Na may uban god nga pangitaikos Biblia ang pulong Trinity. Ay oy. Bisan pag sa Genesis ngadto sa Revelation, wa gyud kay makita nga naay gisulat diha Trinity. Pero din hinining bahinas kasulatan ingon ang pulong sa Ginoo, gipili kita sa tuyo sa atong langit nung amahan. Unya giingon dinhi, gihimong balaan katawhan pinaagi sa espiritu, amahan. Una, pagkasunod gipili sa katuyuan, gipili ingon nga balaan, gihimong balaan. Take note. Kinahanglan sabto nato ni bahalag ari ra ko diri kutob. Ingon ang mga pulong sa Ginoo, gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga amahan. Og gihimong balaan. Kinsang buhat ang paghimong balaan sa usa ka tawo. Kining buhata, dili buhat ni pastor, dili buhat ni mentor, dili buhat ni cell group leader, dili buhat ni teacher, kung dili buhat sa Ginoo. Munang mga mentor, mga cell group leader, mga discipler nga ni aning takna. Kung disciple ng imong tapad, kung mentor ng imong tapad, ingna siya paghulat sa Ginoo. Ayaw pagdali-dali. Mga bana, mga asawa,
Ayaw mo pagdali-dali, mga anak ay mo padadali. Muingon ta pagkasulti usay, kung ma-born again rani, kung matarong raning kinabuhi sa akong papa, kung matarong raning kinabuhi sa akong anak, usahay mo na, matarong raning kinabuhi sa akong bana, mabalaan rani siya, hilom diha. Kay ang makahimo sa pagkabalaan, matarong raning akong mga estudyante, ako nagiusas mga banggiitang maestra. Ako hallelujah, usa sa mga banggiitang mga magtutudlo. Pero mga kaigsuunan, sultihan ta mo, sumala sa gisulti sa pulong sa Ginoo, dawato na lang natong kamatuoran, dili lagi ta mao ang maghimog balaan. Akong buluhaton responsibilidad ang pagsulti sa mga pulong sa Ginoo sa matag usa kanato, pero ang makahimo ragyog balaan sa matag usa nato, bisan nako og kamo walay lain ang ato lagyong langit nung amahan. Pakpakan nato ang atong langit nung amahan, tungod kay gipili ta niya, unya, gihimo kang balaan niya. So, nining taknaa, nganong kwestiyonon pamanimo, awayon pamanimo ang imong kaugalingon, labi nag-igtan-aw usahay nimo nga dunay mga kasipyatan. Nganong ikondinar pamanimo ang imong kaugalingon, igtan-aw nimo nga daghan pa kaayog mga kaluyahon, daghan pa kaayog mga kinaiya. Imbis mo paubos kas Ginoo nga maingon, Lord, naapag ko'y nakita ang dili mao. Ingon ang Ginoo, mo bitaw, gipakita ko na nimo. Makapamuhat ang Ginoo kung mo paubos tanganha kaniya, kay siya ramanggod ang makahimo. Samtang nagtindog ko diri, dili ko hingpit nga tao. Samtang kamo diha, dili sad mo hingpit nga tao, pero taliwala sa ato usahing mga kakulangon, sa atong mga kasipyatan, salamat sa atong langit nung amahan kay wa siya masipyat sa iyang mga pulong, nga gipili na taniya o gihimong balaan. Hallelujah! Ilan ang excited ta nga mahimong, wow, yes, balaan ko diya sa tubangan sa Ginoo. Niya mahingon ang yawa o niya, kay naabay, sabad diya, yawa ka. Imo pag yung balikas pisti kang dakong yawa ka diha. Namalikas pa si yawa. Ngano, ang pulong sa Ginoo nagsulti nga rin ka nato, gipili ta niya. Secure na. Hallelujah. Ikaduha, gibalaan ta na niya. Wow! Balaan naman day ko. But may pasabot nga iguli nimo didto karon, iguli nimo balaan ako inana. Naunsa man ka? Balaan ako. Unsay nakaon nimo? Balaan ako. Maura gihapon mga kaigsuunan. Ang klase sa mga kinabuhi nga imong gikinabuhi naa gihapon labaw sa tanan imong nakit-an ang pagpamuhat sa balaang espiritu. Salamat sa Ginoo. Inko, Lord, tagaig ko wisdom unsaon pagpasabot sa makausap pa kung unsa gining pulong pagkabalaan. Daghan ang mga higayon, nahimo nagisgutan ini. Pero usahay, kinahanglan pag tagtabang sa balang espiritu, masabtan. Salamat sa Ginoo nga mo padayag ang Ginoo. Inani ra kasimpol. Moingon ta ang atong langit ng amahan balaan. Amen. Imagine ka sa diha nga nahimong nagpadayag ang Ginoo ngadto kang Isaiah. Isaias ba? Ingon ang mga pulong sa Ginoo sa chapter 6, nakita niya ang katingalahang dagway sa kanang sirapin. Pero dalaygon ang ngalan sa Ginoo nga hala natingaog maayo si Isaias. Chapter 6 makita na nato. Ingon ang mga pulong sa Ginoo ning lupad ang usa ka sirapinis. Nagdagbaga. Hallelujah. Praise God. Unya, amen, gihansak. Tanawa na God, chapter 6, palihog. Gibutang kini sa bakba ni Isaias. Hallelujah. Sumala sa mga pulong sa Ginoo makaigsuunan nga makita nato sa Biblia na eksperyensyahan ni Isaias nga samtang gibutang kini siyang bakba nahanaw napanas ang iyang mga kasalanan. Abi ninyo nining mga takna, hallelujah, dalaygon ang ngalan sa Ginoo
nga nahimong alang sa matag usa ka nato, nga mahimong nasabtan nato, samtang nahimong nagbitay si Ginoong Hesukristo dito sa cross, ang tanan nga mga kasalanan, wow, ang tanan nga mga hampak na kaniya, tanan nga makaluyahon, tanan nga mga balatian, tanan nga condemnation, naa kang Ginoong Hesukristo. Singgit si Ginoong Hesukristo, it is finished! Pang! Buto. Wow, nahuman na. Buti pasabot nga niining mga taknaa ang tanan-tanan nga mga klases kasalanan gikan pa ni Adan hangtod pa sumaabot pang henerasyon nahimong gidalanan ni Ginoong Hesukristo sa cross. Buti pasabot si Kristo Jesus nahimong kita ug kita nahimong siya. Hallelujah, kay dunay gitawag og divine exchange mga kaigsunan. Niining higayuna ingon ang pulong sa Ginoo, asa gani ang duha o tulo nga magatigom sa akong ngalan na ako sa ilang taliwala. Sa Old Testament sa Leviticus, ang tanang tao nga makahikap og mga butang dili balaan mahimo silang impure, dili na sila putli mga kaigsunan. Apan dalaygon ang ngalan sa Ginoo, samtang si Ginoong Hesus nahimong gilukat kita sa atong tagsatag sa mga kasalanan didto sa cross ug nining takna na siya atong taliwala. Kung sa unang mga higayon ang mga tao ma-impure sila samtang makahikap sila og mga butang mga dili hinlo nga mga butang, niining takna karon niya sa atong taliwala si Ginoong Hesukristo, ang tanan niyang mahikapan mahimong putli nga na sa iyang atubangan. Nganong doon na pa may nagpabiling sa ilang mga kasalanan tungod kay di sila pahikap kang Ginoong Hesukristo. Usa nga gihatag sa ako nga ilustrasyon walay lain. Nakita nato ang adlaw mga igsoon. Pinaagi sa adlaw. Brad, pinaagi sa adlaw. Ning gawas ang kahayag. Sa kadako sa adlaw. Sa kadako sa adlaw. Way makatindog nga kangit-ngit mga kaigsunan. Samtang musugod na gani og isa ang adlaw. Musugod nagkahayag. Hallelujah. Makita nato nga ang tanang dapit puros hayag. Ang atong Dios balaan sa iyang pagkabalaan. Hallelujah. Ang tanang dapit nga mahimong giila o gidawat ang presensya, manifested presence sa atong Diyos nga Amahan, mahimong mahitabo mga kaigsuunan. Ang tanan nga mga kangit-ngit, ang tanan nga mga tinaguan, ang tanan nga mga dili maayo, mahimong mapadayag o mahimong matangtang tungod sa presensya sa atong langit nung Amahan nga naa sa atong taliwala. Walay pagkadili matarong, walay kadautan, walay mga kaluyahon, walay mga kakulangon nga mahimong makastan sa presensya sa Ginoo. Basta na ang iyang pagkabalaan, tanang dili pagkamayo, tanang pagkadili matarong, tanang mga buhat dili mayo, kadtong mga kadaw, kapungot, kalagot, pagkadili mapinasayloon, mahimong mga linis tanan tungod sa presensya sa Ginoo. Maingon nga ang adlaw mo bitlak siya, sidlak danaw. Hallelujah. Musidlak ang adlaw, ang tanan nga mga kakngit-ngit, mahimong mga tangtang. Bisan pag maningkamot, ako, ngit-ngit ko. Pag siga sa adlaw, tanan-tanan papas. Mausad ka na'y nahitabo sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Tungod kay kita, binalaang katawhan sa atong langit ng Amahan. Unsay giingon sa mga pulong sa Ginoo? Ingon ang mga pulong sa Ginoo, aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo og mahinluan sa iyang dugo, mainyo ang grasya og pakigdait. Niining taknaas kabuntagon sa makausap pa, dawato nato ang pulong sa Ginoo giend ni Peter, ingon siya, ang pulong sa Ginoo. Unsay gisulti niya? Ingon ay, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kangturan,
mao kini ang maayong balita nga akong gisangyaw nganha kanimo. Mga igsoon, diha sa pagkabalaan sa atong langitong Amahan, nahimong ang tanang kinaiya niya naa sa matag usa kanato. Gihinluan ta pinaagi sa dugo ni Ginoong Kristo. Mga igsoon, nagpaabot ta sa bulahan nga adlaw nga mobalik na ang Ginoo. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo, kay may kasiguruhan ta diha sa iyang mga pulong nga dili sa atong tawhanon nga paningkamot. Ang Ginoo nagpili kanato, Amahan nato nagpili, nahimong nagbalaan kanato, pinaagi sa balang espiritu. Take note, pinaagi sa balang espiritu. Supisente, presente ang buhat sa balang espiritu diha sa atong kinabuhi. Gibalaan ta niya, pinaagi sa iyang espiritu aron nga mahimutang masinugtanon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kita iyang gihinluan sa iyang hamiling dugo, tungod ni ana ang mga pabor, ang grasya sa Ginoo ug ang iyang kalinaw ma-enjoy nato sa atong pagpangalagad. Nganha kaniya gikan karon ug hangtod sa iyang pagbalik. Munang niingon ang pulong sa Ginoo, worship the Lord in the beauty of His holiness. Taas pa kay tag-uras makaigsuonan mo, end na ko dinhi. Sumala sa giya sa balang espiritu. But right now, tugutan nato ang Ginoo nga mamuhat sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Akong balikon ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kangturan. Be holy, for I am holy. Manindog tang tanan ng mga kaigsuonan.